Kapin 20 katuig ng grower og hito kun pantat si Marcelino Feliciano Jr. dinhi sa Graceland, Tugbok, Davao City. Duna siya 14 ka fish pond nga mao iyang gisaligan aron makasuporta sa painahanglanon sa iyang pamilya. Kada fish pond dunay sulod nga 5,000 ka buok nga similya sa pantat. Dili pa lamang dugay, 15,000 ka pantat ang namatay tungod sumala pa sa grabing kainit. Tungod sa nahitabo, apektado ang iyang panginabuhian. Kadagan na siya nahitabo pati sa mga Busa plano karon ni Feliciano nga palawman ang fish pond, hilabi na nga nagpagawas na og abiso kung El Nino alert ang pag-asa niadtong niaging semana nga laumang mulungtad hangtod sunod tuig. sa Matanaw lang sa kalabnong road sa among mga buyers sa kaya sa kainit kay ang tubig ng road mga almost kung lang buwan karoler kung tubig siguro namin mga patunga dito lawas siguro kaya nila. Sumala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR Region 11, dunay posibilidad nga makaapekto ang kainit sa panahon sa pagkamatay sa mga pantat o mga isda, pero kinahanglan nga ma-assess gyud ug ma-validate kini sa taga BFAR aron makumpirma ang tinuod nga hinungdan sa pagkamatay sa mga pantat sama sa nasinati ni Feliciano. Naagid siya direct effect no kay ang ato ang mga isda like sa hito, naging na siya mga optimal temperature, no, nga kung asa sila mas maayo ang growth, mas maayo ang kaon, tapos dili sila magkasakit. So in the case sa hito, so ang optimal temperature niya nasa 30 to 32 degrees. So kung more than that, mas stress na siya, no, sa kainit. And then muna na dili na siya mukaon. So kung na-stress siya o di siya mukaon, so nanay tendency na magkasakit, and then eventually naagyo mga patay. Mas gipaligon sa BFAR 11 ang ilang information, education and communication campaign aron makatabang sa mga grower og pantat na dili kayo maapektuhan ang dagan sa ilahang pagkulture. Ang matabang gid ni BFAR is to provide information, no, i-increase na to ang awareness sa atong mga growers, no, nga ipasabot na to na kung naay abotay na si El Nino, so dapat mag-schedule na sila sa ilang stocking, no, kay dapat kabalo sila nga ang effect sa init, so naagid siya kuan gyud sa ilahang paninabuhian. Mas maayo sumala nga pakunhuran ng stocks para dili kayo ma-stress ang isda ug aron dili pud kaayo dako og epekto sa ilahang income ug galing ma-failure ang ilang gi-invest. I-reduce gud nila ang ilahang stocking density or ang kadaghanon sa isda na ibutang nila sa ilahang ponds. Kay kung init kaayo, syempre wala na takabalo kung ano pa ba ang supply sa tubig, no? Maka-sustain ba ang supply sa tubig? And then sa kainit pud sa panahon, syempre ang risk sa diseases. Giawhag sa BFAR 11 ang mga grower na makig-alayon sa lokal nga gobyerno aron matabangan ug galing makasinati sa epekto sa El Nino sa ilahang panginabuhian. Kung naaman mo'y ka ng mga cases na na ay mga mortality sa atong isda, ipaabot na to sa ato ang mga LGUs, no, kay para mahibalan po diri sa BFAR nga aron makapadala pud ni sa among monitoring team ato ang ma-assess, no, ma-validate kung unsa gyud ang rason nga nung adunay mga mortality. So basin dili lang tungod sa kainit, aduna pay other mga reasons, no, mga kanang sa atong environment ba, most probably basin sa atong water quality or sa source ba. Kooperasyon ug kanunayng pakig-alayon ang gipanghinaot sa BFAR 11 gikan sa mga grower. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.